May buntag, ma'am, o may buntag sa atong mga tigpaminaw. Alright, ma'am. Unang pangutana, ma'am, alang sa SSS, gikan kang Mary Ann Prieto Casanova. Kapila ba daw pwede mo pasa or mo submit og permanent disability? Permanent disability? Yes po. Total na ma'am o partial? Wala po siya nag-specific. Sige, ma'am. Pila di ay ang if ever total or partial po, ma'am? Kapila po pwede? Oo. Pwede siya mag-renew, ma'am. For example, yung disability bill, medyo maayos. So, mag-renew siya, ma'am. Until such time na mag-60 siya, ang iyang disability, convert na to retirement. Kung qualified siya. I see. Okay. Salamat kayo, ma'am. Laing pangutana, ma'am, gikan kang Jane Obias Rada. Unsahon pag-apply daw, ma'am, og first loan po? Okay. Application is through online. Okay. So, first and foremost, dapat mag-register ta. Ikaduha. Yes po. Dapat na-atay gi-enroll na disbursement account. Meaning kung asa na paibutang ang proceeds sa loan. Okay. Okay. Salamat kay Ma'am Greta. Lain pangutana, ma'am, gikan kang Lori Avila. Unsang edad ang pension sa voluntary contribution? Nag-start daw siya tuig 2010 ug 58 years old na. Okay, the same gyapon ato ang rule no sa about retirement. So dapat doon na at contribution. I see. Sorry, ma'am, medyo na-choppy ka sa my last part, ma'am. Sa tong Okay. Sige po. Dapat 60 years old ang member. Okay po. Yeah, doon na siya at least 120 contribution. I see. Noted, ma'am. Sige po, ma'am. Laing pangutana, ma'am, gikan kang Celerina Maloles. Unsahon daw paghulog sa usa ka self-employed ug unsa daw ang pinakagamay nga contribution? Hello, ma'am? Yes po, ma'am. Akong pangutana, ma'am. Gikan kang Celerina Maloles, unsahon daw paghulog sa usa ka self-employed ug unsa daw ang pinakagamay nga contribution? Okay. Ang mga self-employed and voluntary members, no? So, pwede mo hulog using PRN. Yes po. So, dapat mag-register online. Tapos, sila na mag-generate sa ilang PRN. Okay. Salamat. Okay. Kanya, ang pinakamubo na to is 570 pesos. Okay po. Noted. Voluntary, 560 pesos. Alright. Ma'am, nasa pikas linya, ma'am. Mangutana nimo si Ma'am Josephine Libaton. Maing buntag, Ma'am Josephine. Buntag po, ma'am. Ma'am, nasa pikas linya nato, ma'am, si Ma'am Greta Quayle from SSS. Go ahead po sa imong pangutana, ma'am. Okay, Ma'am Greta. Ako na lang basahon niya ang pangutana, ma'am, ha? Ang pangutana niya, ma'am, pwede ba daw niya ma-beneficiary iyang duha ka anak bisan wala pa daw niya na change iyang status kay single pa daw siya ato nga account po? Yes, ma'am. Pwede kaayo, ma'am, no? Ang basahan lamang gud nato, ma'am, na pwede nato i-report anak. Atong anak is ang ilang birth certificate. I see. Mga anak, ma'am, pwede na siya i-report regardless kung lahi na ilang apelyido or dili ka married. I see. Okay, sige. Okay, medyo na sige. Okay, ma'am, sunod pangutana nato, ma'am, gikan kang Corina De Luna. Tinuod ba nga kung muundang na ang survivor pension kung 60 years old na ang byuda nga adunay kaugalingong SSS account? Maundang na ba daw, ma'am, ang survivor pension kung 60 years old na ang byuda nga adunay kaugalingong SSS account po? Dili. So, padayon na puntong iyahang detention. At the same time, kung mo-apply na siya retirement, doon na po siya separate na retirement pension. Okay, ma'am. Yes po. Unless ang pension na minyo og usab. Okay. Not unless nagminyo usab. Okay, noted to, ma'am.
Yes, ma'am. Atong makauban pag-usab, ma'am, si Ma'am Josephine Libaton. Ma'am Josephine? Yes, ma'am. Good morning. Alright. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ipangutana to imuhang pangutana po kay Ma'am Greta po. Okay po. Hello, ma'am. Good morning po. Sige, ma'am. Good morning. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Ma'am, paano lang ko, ma'am, ba kay dugay naman good kayo kung natambay na wala nakahulog. Wala pa ko na tin status ba sukad kay nagka-problema man gud ko ug sa akong bana man ba mo wala ko nagpa-tin status kay kanang naam gud siya kuan nga uban man ba mo tuwa sa ko nagpa-tin status. Naghulog ko, ma'am, starting 2002 to 2014. Tas gikan sa 2014 hangtod karon wala na nako nahulugan gani siya. Kung pwede pa ba ako to i-delete to tapos itin status na nako siya, ma'am. Yes, ma'am. Pwede na mo sa i-change status at any time. Pwede po pa tayo bayan. Kung halimbawa, ma'am, dili ko magpa-change status, ma-covered ba na ko to ako ang duha ka anak, ma'am? Unsaon na ako pagpa-covered, ma'am? Married ka? Married man good mi, ma'am, pero kuan mi, ma'am, baka nang naghiwalay. Okay. Imo ang mga ID, ma'am. Apelyido na sa imong bana. Ako apelyido, ma'am? Imong mga ID, Ang akong valid ID, ma'am, Libaton pa, ma'am. Wala ko'y apelyido sa kumbana. Okay. Hello ba? Hello, ma'am. Hello? Yes po, ma'am. Yes, Go ahead po. Siguro inyong ikadukan is kung may-change status ka, nagbiklahang lang declare imong bana. Tapos? Pwede man takan change status, ma'am, na dili i-declare ang bana. Pero kung di ka man change status, ma'am, ako ang kahadlukan, baka mag-conflict ka. Oo, na makaka-marriage contract. Yes, ma'am. Ma'am. No, okay. Hindi man hinuon na, ma'am, compulsory na mag-change status ka. So, kung kana lang din imong gusto, ma'am, ang point is, dapat na ay mga supporting na ingon ma'am. So, for example, ang ato naman yung basehan sa FSS is birth certificate nimo. Oo, so, okay lang na, choice na nimo nga dili ka mag-change status. Pwede rin gihapon nimo i-report mo mga anak. Okay, salamat kayo, Ma'am Josephine Libaton nga taga sa Okay, daghan kayong salamat, ma'am. Okay, salamat po kay Ma'am Greta sa pagtubag sa iyang pangutana, ma'am, no? Napay laing pangutana, ma'am, gikan kang Mary Ann Pundano, kanusa daw posible magamit ang SSS account sa employer alang sa remittances sa loan sa contribution po. Ma'am? Okay, ma'am. Ako mas na pangutana, ma'am, kanusa daw posible magamit ang SSS account sa employer alang sa remittances sa loan sa contribution? Actually, knowing na ta, so, pwede na ninyo gamitin. Once na na-register mo online, yes po. Pwede na ninyo dito i-access ang inyong PRN both sa contribution o sa loan. Okay. Sa pagkakaroon kasi, ma'am, yes po. medyo na problema ito ang loan system. Okay po. So, dili sila og PRN kay under renovation, ma'am. Okay po. So, pwede sila magbayad, ma'am, manually. So, the same procedure, manual atong pagbayad, na lang, submit og report sa SSS para ma-post itong mga bayad sa inyong mga empleyado. I see. Noted, ma'am. Laing comment, ma'am, gikan kang Renan Aspa. How to pay for calamity fund daw, ma'am? Calamity loan? Yes po. Calamity loan. Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Supposedly, atong calamity loan is salary deduction gihapon. Pero kung wala, yun na siya nabayaran niya. Decide mo na magbayad mo individually, pwede siya. So, over the counter. Okay, sige po, ma'am. Sabisan, asa nga SSS branch, ma'am, no? Yes, ma'am. Okay po, ma'am. Laing pangutana, ma'am, gikan kang Diomedes Valdesco. Ma'am, mag 1 year na lang daw, ma'am. Wala pa doon yan nakuha iyang SSS ka ng marag sa sickness. Good, ma'am, na benefit po.
Sir or ma'am, akong advice is mo ato ka sa pinakadoon na SSS. If you are employed, payo pangutana sa inyong employer kung unsay nahitabo. Okay. Kasi once nag-submit ka sa atong notification sa itong employer, tama kabalo sa status niya, na-check na niya. Okay. Pero kung sa SSS ka nag-submit, hindi ka pwede mo i-change, check ang status through your online account para makita ni mo unsay kulang. Okay, salamat kay Ma'am Greta. Lain pang pangutana, nasa Pikas Linya si Ma'am Jane Piquero. Mayong buntag, Ma'am Jane. Hello, Ma'am Jane. Mayong buntag. Alright, sige lang. Okay, regit kayo. Lain pangutana, Ma'am, gikan kang Joletana. Pwede ba hulugan ang contributions nato ni adtong second and third quarter, April to June, July to September 2023? Okay. Kung ang status ninyo is self-employed and voluntary, dili pwede. Pero okay. kung ang inyong status of membership is OFW, pwede pa na siya bayaran kutob December. Okay. No? Oo, kutob December, pwede na siya bayaran. Okay, ma'am. Atong balikan, ma'am, sa Pikas Linya si Ma'am Jane Piquero. May buntag, Ma'am Jane. Buntag. Oo, ma'am. Nasa Pikas Linya na to, ma'am, si Ma'am Greta Quayle from SSS. Imuhang pangutana, ma'am. Go ahead po. Katungkuan na lang kabayo sa coordination of October 23 June. At sa coordination kung i-file wala ko kabayan. Pinagtabuan na. Okay. Balik ba ko kuan? Balik ko o file yapon? O penalty? Sa to, ma'am? Sige, file, ma'am. Ako ma'am ka na nag-file ko coordination katong October yapon. Okay. Tapos ang pag-file ako is kinakaando kung kuan katong akong mga penalties mo na lang mga 29, then ang interest na ko bayaran sa October 23 itong 3,000 so mo kabayad ma'am na emergency. October 23 this year, ma'am? Karon na month po siya. Ay, ito din naman. Karon year, yes. Yes, ma'am. Yes, karon so, naman. as I start, dapat sa imong amortization, ma'am? Okay, ang amortization na ko is nagkuha niya po every month of 1,350. Pero ang ako lang tong penalties na po, ma'am, na wala ako kabayad itong. Ma'am, ano na lang, ma'am? Oo, abto na lang sa pinakadoon na SSS office, ma'am, ipa-check na ang imong account kung saan ay nahitabo. Tapos ma-advisean ka nila unsay buhaton. Sige, ma'am. Alright. Taga-asa ka, ma'am? Taga-Ulas. Taga-Ulas. Yes, ma'am, pwede ka mo ato sa ang pinakadoon niya sa inyo, ma'am, Spring Branch. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay, daghan kayong salamat, Ma'am Jane. Ma'am Greta, laing pangutan nagikan kang Hani Aquino. Pwede na ba mag-renew og UMID, change status na manggod og surname since married na? Ma'am, wala pa UMID, so suspended na itong UMID, ma'am. Okay. So, until further notice. Nationwide na siya, wala yung tayo UMID. Okay, noted, ma'am. Ma'am, laing pangutan nagikan kang Aria. Unsahon na mo pagkabalo nga pwede na makuha ang burial sa akong amahan kung ID lang niya ang anaa kanamo magsuon? ID lang niya? Yes daw, ma'am. ID lang daw po. Kung magkuha burial assistance, ma'am, usabay siguro kato iyahang ano, ma'am, okay lang ba nga ID lang i-present or napabay laing requirements po? Yes, ma'am. Kailangan na to na yung ID. So, isa na siya. Yes po. So, kinahanglan to na to ang resibo gikan sa funeral parlor. Oo. Kung kinsa ang naa sa resibo sa funeral parlor mo, ay mo file. Okay. Not unless mo execute na siya ang waiver na in favor niya sa kung kinsa man iyahang gusto mag-file para sa iya. Ikatulog, ikinahanglan na to ang certified true copy sa iyahang death certificate. Yes po. Kung wala mo kabalo sa iyahang SS number, interviewin na mo dito, ma'am. So, ato na lang mo sa SSS. So, mag-file na lang manually. Okay, ma'am. Last two questions, ma'am.
gikan kang Maria Latoha, pila ang maximum contribution alang sa self-employed ug hangtod unsang edad ang pag-upgrade? Ang maximum is 4,250. Okay. Ano siya atong pinakataas, no? Yes po. Yeah, unsay upgrade kanang hantod unsang edad. Yes so, po. pwede ta, maski monthly ta magkuan, di mata pwede good na from gamay contribution hantod sa pinakataas mo ambak pa, bawal man. Okay, noted. So, every 2 steps, pwede na siya every month ka, every month ka mag-change o kuan, mag-update sa imuhang amount of contribution. Until such time na magkuan ka, mag-edad ka og 55. Okay. So, once you reach 55, dili na ta pwede mag-increase monthly or every 3 months. Yearly na lang atong increase niya. 1 step at a time na lang. Hatod mag-60 ta. Okay. So, akong advice, atong dyan, kung gusto na to abton gid ang maximum, magsige tag-update sa ato ang amount of contribution. Okay. Antod maabot na to ng maximum. Alright. Ma'am, last question ako, ma'am, gikan kang Antoinette Alcaria. Unsahon daw pag-claim sa benefit sa member nga mali ang pangalan nga naka-record sa SSS sa documents ani o katudong member, ma'am, kay patay na daw po. Okay. So, ato ang way of correction is mangutana sa ako kung asa ang tama na pangalan. Kasi ang basis dyan nato, ma'am, hindi man ang mga papeles. So, Okay. ang main dyan sa SSS is ang birth certificate. So, tanang record, tanang pangalan, ibase nato sa birth certificate. Kung maghimo mag-itag correction, ibase nato sa birth certificate. So, naatay mga pangayoon maski patay na ng member, daghantag natay pangayoon ng mga papeles, especially ang birth certificate para makorek na. Alright. Ma'am, wala na ko'y pangutana, ma'am. Any announcement po from SSS? Go ahead, ma'am. Okay, so promote lang na ako ang service office sa NCCC Mall, 3rd floor, Tigato, sa may Buhangin area, no? So, Yes po. abri na siya gikan Martes, hangtod Sabado. So, katong mga walay chance during the weekdays na mag-transact, pwede mo mag-transact on a Saturday. No, so pwede kayo din mall hours na siya. So, medyo hayahay na siya din kay marag wala pa mangyod kaayo yung nag-add to, no? So, I suggest na kung ang inyong tuyo is about online registration lang or mag-file for benefit, gusto mo magpagay, dito na lang mo add to kung dool mo dira na area. Alright. Dagan kayong salamat, Ma'am Greta. Okay, ma'am. Thank you po. Serbisyong straight to the point. Matag Miyerkules atong makauban ng SSS uban si Ma'am Greta Quill. Alang sa inyong mga pangutanaw, may mong mag-message sa atong Facebook page sa DXD621 RMN Davao or mag-text sa atong text line 0938-022-6267.